Mao di ay alasag ko nga kon. Yan mga bay, uli na ta. Kapitag shell balo iron kay dito ta tubil. O pultang 3 bars yung nakuha sa kung kano, 4 bars. So 2 bars tayo nakuha na ko itong pultang gikan sa Valencia. Grabe kay siya katipid kung sa shell wag ginahurot. Pila kay madungag na kung tubil ron dito pultang sa baloy. Shell baloy. Darmi agi kay para straight. So sprocket nga gamit ako mga bay, combination is 1534. 7090 ang atras nga likod, 6080 ang abante. Tubeless tanan. Then plus 2 swing arm, power pipe, big elbow, stock engine. Then air cleaner, wala ikuan. Wala na air cleaner mga bay, open na siya, kuan na siya akong gibutang dito, balipom para kusog og suyop og hangin. Stock ignition coil, wala na ako nagamit ako ang Faito. Pero wala na ako ng taod. Mura man siguro na yung akong gamit sa akong motor. Let's go men. Gikan mi dito oras kay alas 10:50. Dito gawas. Wala man ta kabalo nga naro dito kay kabalo pa ko pwede ra ko dito maagi oy. Nangita-ngita pa man punta dito. Samang kuha na ko gamay hangin ang ligid. Kuha na ko gamay hangin ang ligid. Kay basigon tulan ra kay. Oo. Oh. Karang dia sa street. Karang street dia oh. Karang dia sa babaw. Bat simi kana dia. Karang dia sa babaw nga street ba sa Puerto babaw. Oh, lae bat sige na dia bisag service kay dia nga. Oh dia service gaya dia nga uyog kayo basta hilak si mong dalon aperte lundong ang panahon mga bay pero perting initan Pajero nindot ra ba kay nimo dalagbat si ni mga Pajero mga bay. Ha? Oh tikwod ta agi karon tikwod ta kay traffic kay dito sa Kuanron. Basa na dito.
na. Bagom. Bagom lagi. Lang gadi man sa katabok.
baloy direta tubil. Foot. Click 160 oh. Dako sa click 160 ay karon. Dako na guys sa lawas pero single piston guys. Yes sir, Okay kan. Full tank unleaded. O pila makarga na to diri mga bebe. pero unleaded. Full tank unleaded. Down to 0 sir. Kasi palitan nimo sa lobong wala na. Kulay kwarta. Tipid-tipid ta. Dili ra 200 na siguro. Ay 200 na kapin. Hop, kana migo, pahit sa namigo. 200 20 sir. 20. Ako 20 sir. Nasa 20 migo. Da. May 20. So 3.4 liters atong natubil. Diri sa Shell Baloy 220 atong nabayad.